Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lilian, hingkod ang pangidaron. Usa ka single mom. Usa pay akong anak. Itago lang ninyo ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa pagluwa ko og dugo. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sige, nagagpangayon ako kwarta. Uy, Lilian. Ha? Basta sigig pangayo ba, uy? Kano sa pagod ko last nga nangayo ni mo? Kanus asad ka last nga mihatag, ha? Nagkamay pagod kay kakinatagan ako. Nagibuwag ng unta kong nimo eh. Samok maghapon kay ka. Ang kay gipaangtan man ko nimo. Unya, ako na rin tanan. Magsige na sa nagagpangayon ako. Ang kay mo ko trabaho. Anong mo sa kamang itong trabaho? Aron unta, dili ako ang tanan nga mo gasto para sa bata. Paudyo na siya nga bag-o pa kong nanganak. Manarbaho day ko. Ug usa pa, kinsa man say pabantayon ako sa atong anak ha kung manarbaho ko? Pangitag paagi, oy. Imong mama di ay. Hala? May duha ka apo pa yung taon nang gibantayan si mama, uy, nga mga anak ni kuya, uy. Aw, bantayan siya sa anak si mong kuya. Kanya sa imo, dili. Lawad dyan siya kasabot, uy. Daghan na gani gibantayan si mama, ug usa pa, gamay pa ning ato nga pabantayan natong mama. Nagkinahanglan pa ni sa kong pag-atiman, isip inahan. Pwede mo no? Excuse ang dyan ang imo. Tungkol kay dili juga gusto ang manarbaho ka. Kaya ang gusto nimo. Magsige na siyang salig na ko. Dili man na pwede na ko suluhon ang tanang responsibilidad sa bata, oy. Nga niya ako'y amahan. Ikaw nga inahan, doon na sa kay katungganan sa bata. Makoy! Unsa? Manarbaho ka, Lilian? Unta, ma. Kay gikapoy na ko sa sigig pamoyboy makoy na ko, ma, uy. Iyan na lang ko nung tanan nga para sa bata, ma. Okay ra ka kung binlanta kang inday, ma? Ay, okay raman. Kay makasabot naman ang anak ni kuya nimo. Ang ako lang kung nag-atod na ko sa bata. Saan man ning gamay? Mausap laki, mas, Sa ra ba init kay panahon? Ugon niya mo kalatog uwan. Risgo sa batang gamay nga igawas-gawas matag adlaw. Abog pagyod. Sige lang, ma. Mangita lang kong trabaho nga panggabi. Aron sa adlawan, makabantay pa ko sa akong anak. Okay raman ka nga mo bantay sa gabi, ma. Kay ni araman ka sa bahay, ana. Panggabi ka mo trabaho, Lilian. Og magbantay sa imong anak mabuntag. Unya, ang pahuway nimo ni ana, ha? Lilian? Di dahil lalim nang magtrabaho gabi, eh. Naglipong-lipong na ko. Pero ang tuson ko ni, tungod og alang sa akong anak. Good morning, ma. Oy, morning. Oh, wala ba magpapatlong sa inday gabi, ma? Haywa naman. Lilian, kaluya gud nimo. Kapoy, gid kay ma. Duka kayo, matog sa ko, ha? Ay, timba sa kaon una ka matog. Ay, mas lamig yung katog ron na ako makay sa kaon. Duka, nagyud kaayo. Unya, ang imong kaon ana Lilian. Memorize na la. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe yun ang akong paningkamot nga makatrabaho. O at the same time, makabantay sa akong anak nga wapay tuig. Diligid unta ko gusto nga mabiyaan ang akong anak. Apan nung saong sigihan makugboy-boy sa amahan sa akong anak, bahin sa mga gastuhan alang sa bata. Sa gabi ko mo trabaho aron makabantay pa ko sa akong anak sa adlawan. Maungkuwang git ko sa pahuway. O perming mapasran sa kaon, kay mas unahon palagi na akong dalikat ang katog kaysa kaon. Unya,
Ma, mo trabaho na ko. Mo trabaho di ay ka nga naglain man ka ng imong lawas. Sayang kay MC nan ma, oy. Sayang ang mahimong sweldo na ko. Maong musod lang ko sa trabaho. Unya kay magipamati man ka ka. Madara ni, oy. Magkapahuwi raw niya ako kung mumingaw na. Uwa na customers tindahan nga akong gitrabahoan. Na, ikaw good. Pero mas maayo unta na kung imo lang nang ipahuway, Lilian. Nag-inom naman sa kong tambal, ma. Basig ma-okay ra ko, ani. Oy, Yads. Ano may duty pa man ka? Oy, nga naglain man ka diay ng lawas ni mo? Nga, okay naman good kung ako ray mo tsa-tsa dirig mo rambol din sa tindahan nga ato gitrabahoan. Oy, pwede bagay ko mubogi o siyang balitok ba ko? Siya, uy. Ay, ano gun mo gun ang sweldo para sa kaadlaw bayot, uy. Mhm. May na lang pang diaper ni Inday pa. Ug may mahatag sab ko ni mama. Ay, nausa ba dito tong amahan sa imong anak? Da, bahala siya bayot, uy. Maning kamot kog ako. Kung mahatag siya siyang kabubuton, aw maayo. Pero ugwa, di ko mamugos, uy. Kapoy na kay nang mabuybuyan ta. Oy, responsibilidad. Gusto mo na ko, ha? Responsibilidad man na niya. Ha? Yan man ang katungod o yan ang obligasyon. Ayaw dupitan nan. Ayaw solo, ha? Kay, pagbuhat anang bata abaya, kamura bayang duha. May ubo ka man di ay. Wow, uy. Kuubayot. Ilantan lang ko. Sakit ang akong buko-buko. Kadiyot lang bayot ha. Kalit man lang kong kaubuhon, uy. Matos ako sa lababo, ha. Ala, sige. Hala. Ba't sabi niya akong giluwa? Dugo? Hala. Anong may sagol mang dugo ang akong giluwa? Ha? Dugo? Ngano ka to, Yads? Hala ka, Lilian. Basin doon na kay sakit nga TB. Ha? TB? Di ba ingon anak man lang doon ay sakit nga TB? Magluwa og dugo? Ito ko pa yun. Dili lang unta na tinuod. Kanya kay nagluwa ka man og dugo, be? Aber? Ha? Unsa man ana ron? Ang buhaton nimo no, pagpa-check up oy. Kay kuan ra ba kanang kananan baya ning atong gitrabahoan baya? Uya basig tinuod ang akong panagda nga TB na. Delikado kayo sa tong tinda, day. Dili ko gusto nga muundang sa trabaho. Kay unsaon na lang, may anak ra ba kong gibuhi. Og lisod ang pagpangitag trabaho rong panahon na. Og di nasab ko ganahan nga mosampit sa amahan sa akong anak. Kay magsigilagik pa mo boy. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagluwa ko og dugo. Presko ra bagit kaayo. Unsa man kahinungdan ani? Ingon ang kauban ako sa trabaho nga basin ko nung may sakit ko nga TB. Gusto ka siya? Ikaduhang pangutana, kung TB maning akong sakit, diin sab ni nako makuha. Takod ba? O tungod ni sa grabe na akong paningkamot sa trabaho? Panggabi man gyud ang akong duty god og tunog pa kaayo. Ikatulong pangutana, usahay, mapasransap ko sa kaon, kay mas palabihon akong pagkatog kay sa kaon, tungod na lagi kay duka kaayo. Ulcer sab ka ni? Ikaw pat nga pangutana, may nag-ingon sab nako nga basig anemic ko, kay losparon kuno ko. Magliding ba di ay ng anemic, nga wa naman ka nay dugo? Ikalima og katapusan, asa man ko magpa-check up ani? Unsa nga doktor ang akong duolon? Kung TB ni, di na ba ko makatrabaho? Ilabi pa nga tindahan sa pagkaon ang akong gitrabahoan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lilian.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw na ninyo og dugaya, ipadala ang inyong hangsuwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Yes, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nato pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan na ng inyong mga pangutana o problema. Okay. Yes, itong mga atong quote for makutlo nga today. pagtulunan karong adlaw atan kini ko nung never break your promises. Yeah, tinuod. Tinuod, oy, kung sa imo ang saad, tumana na. Oh, kung sa imo ang Ay, saad, tugatugag tumana. saad, kung di mo kayang buhaton. Oo. Oh. Oh, kana mo sa ta kung magani mga kakulian, at least you tried your best to really fulfill or tumanon unsay imong gi-promise, no? Correct. O pwede gyud ta makagarantiya pud nga unsay imong gi-promise nga tanan ma-realize, but at least you tried your best nga ma-realize ya. Correct. And, kasi mga i-greet na to today, Atong partner. may pagpaminaw dahil ni mga suki na itong Tisbel Caballero Barliso diya sa Kuwait o si kining Kimpan Albero diya sa Dubai o si Rosuros diya sa Pinamungahan kining Galileo Sir Galileo diya sa Cagayan o si Inoperio Lim diya sa Inabanga, Bohol. Mayang pagpaminaw. Yes. And punto medical ta karong adlaw, partner. But before that, Yeah. ako din i-greet si Konsehal Elmer Lapitan din ha sa Naga City, Cebu. Ug sa iyang asawa nga si Attorney Anavi Bap Lapitan. Hello. Yes. Silingan minining Konsyal Lapitan kay taga-Naga be. Adi ay. Ako'y bahay kubo dito. Okay. Ah. Bahay Kubo ha. Kaya pila nakita yung Bahay Kubo Yes, sa punto medical. Punto medical ta karon nang atong magtatampo si Lilian, 25 Si Lilian. years old, single mom. Yes. Ang iyang problema ito ni kay magluwa siya og dugo. Yes, sumuni iyang mga Kaning kamutan, tubag niya, correct ano? doc. Una niyang pangutana, nagluwa kuno siya dugo, presko kuno kaayo, unsa kahay hinungdan ani. Ingon ang iyang kauban niya sa trabaho nga base na ay TB. Pwede ba nang ingon na Yeah, doc? ang kining atong kanang magluwa kag dugo, mag-ubo ka nya muluwa nimo, gitawag na to ni og hemoptysis, no? Kung magsuka ka og dugo, gitawag nina mo sa among pagtuon sa pagka-doktor og hematemesis, no? Kung hemoptysis ang source sa dugo nagikan sa imong respiratory system. Kung hematemesis ang source sa dugo nagikan sa imong digestive system, no? So in order to find out kung TB ba ni siya, Lilian, kinanglan nga mo submit ka for diagnostic procedure like chest x-ray kay makita man diya ang opacity, maayo kay mo explain ani si among maestro sa una si Dr. Ingracia, no? Maayo kay mo explain aning mayon ani kung magpa-sputum exam ka nya positibo sa ingnon ta kanang TB bacilli, kumpirmado nga TB ng imong problem. Ug kinanglan nga careful ka sa mga gamit sa balay para dili mo mahurot kaya sa inyo masakit og TB. Kung pananglitan gani ang source sa imong dugo gikan sa digestive system, naa ka possible nga gastric ulceration problem. So ang imong duolon ani usa ka gastroenterologist, no? Ilan nang i-visualize ang sud sa imong tiyan kung wa bay mga nag-bleeding dihang mga ulcer baron pananglitan, no? Okay. Yang ikaduhang pangutana, basin may sakit kuno nga TB, husto ba kuno o diday? Ikaduhang pangutana, doc, sorry, kung TB maning iyahang sakit, din sad kuno na niya nakuha, natakdan ba siya or tungod kay grabe niyang kahago sa trabaho, pagpaningkamot, pagpangable mangyud ang iyahang duty?
og tunog. Yeah, kung kapoy ka low ang imong resistance, dali ka masakit og bisan dili ang TB kundi uban nga mga sakit, no? Ang TB basila may good airborne ni siya attorney, no? Mulupad ni siya sa hangin. So kamong gitawag gani yung 5-meter radius. Kinala kung naitaw nga positibo og pulmonary tuberculosis, dili gyud ka magpaduol niya because most likely matakdan ka. Ya mga gamit sa balay segregate nyo na ilahi gyud na, no? So mauni ang usa sa mga problema sa mga Pilipinos kay daghan pa kayo, taas pa kayong incidence nato sa pulmonary tuberculosis, no? So naata tay mga tambalan na available mga sa ato mga health centers, Rifampicin, INH, isoniazid, naani siya. I'm not sure now kung mahatag pa ba ning libre diya sa atong mga positibo sa TB. Mga health centers na to, Doc, Health actually. centers, naana Kasi sa- tawagan ng mga tambal sa TB, Doc, kanang 4D pack, kanang isa man na Usa kapak, ka pack. nga imnon gud nimo no, daghan kay na nga upat na tablet, siya ka, kwan. tabletas klase-klase. Rifampicin, isoniazid, INH. Pero Ug, set gud na siya, Doc. No? ha? Set gud na nga imnon nimo tanan. Yes, with close monitoring Pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. health center, no? Okay. Ang sunod niyang pangutana, Dok, usahay, mapasaran sad siya kaon kay mas palabihon kuno niya ang pagtulog kaysa kaon tungod gyud sa tungod na gyud sa kaduka, no? Ulcer ba pud kuno na. Posible, ako nang ginaingon, kung ang source imong bleeding gikan sa imong gastrointestinal tract, ulcer na siya, no? Ang atong gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga, 2 ka oras na kalabay, human kaning kaon, nagkutoy na sa ding imong tiyan kay nahilis na to, gi-digest na sa imong tiyan ang imong gikaon. So we need to take snacks in between meals, no? So what will happen kung walay sulod ng imong tiyan? Kay natulog ka, way kaon-kaon, magsige man to galing ang atong tiyan, dili man na siya muhunong. So magasgas na siya, og that could be the source of gasgas, ma-irritate, ma-ulcer, mag-bleeding, hangtod nga mo problema, magsuka na ka og dugo. Correct. Mao na siya. Kaon gyud og sakto, Kaon ayaw gyud. gyud. Balanseho na. Tulog is also important, di ba, Dok? Pahuway. Pero of course, dili pud pwede nga dili na to i-refuel ang ato ang lawas, no? Lagi. So, iyang isunod pangutana, Dok, katapusan, may nag-ingon nako nga basin anemic siya. Kay lusparon kuno siya. Mag-bleeding ba day kuno na kung anemic? Not necessarily mag-bleeding kung anemic. Ang anemic, mo pasabot, hemoglobin count mo ubos. Mo na pa sa anemic. Kung nag-bleeding ka, the more na makakontribute sa mong anemia, no? Ano to, lack of loss of blood, no? Alarming ka ining na kay presko nga dugo, either giluwa nimo or gisuka nimo, inalang ni mahatagan sa padaling pagtagad. Kay kung dili, siyempre, mahuntan kag dugo. Kumbaga kag unsa kadaghan na ang dugo mong circular sa lawas sa tawin na nabirin sa to ni? Unsa man? Only Pila? 5 liters. Wow. 5 liters, liters, ang dugo. oh. Kunya, 90% sa tong dugo, tubig. Okay. Ang 10% ra nang katong RBC, platelet, WBC, wala 90% tubig. So, mainom ka og kuan kining mga kanang mga fluid lagi makatabang ni siya. So atong normal hemoglobin count mo na basihan sa anemia ba ka o dili ba is depende lower sa babae mga 12 to 14, sa lalaki maabot og 14 or mga 16 ana ang hemoglobin count. So ang kining anemia is not synonymous to blood pressure, kung magpakuha kag blood pressure dili ka makaingon nga anemic ka. Maka-determine lang ang sa doktor or sa laboratory pinaagi sa pag-submit for hemoglobin count nga dili mo ubos sa katong mga kung normal nga 12 to 16, na? Hindi kung lalaki ba ka o babae. Kung balikon, mas bumubo ang hemoglobin count sa babae kaysa lalaki. Okay. But always stay healthy. Murag yun na, wag ka nang kumusa ka nang mag-amping ta sa tungko galingon. Sakto tulog, unya dapat sakto sa gyud sa kaon. Saktaktong oras. Dili magpalabi kay usaray atong lawas.
Mao gyud. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat Ug ug maayong adlaw.